Padayon karon ang investigasyon sa mga otoridad aron mahibal-an ug ma-identified ang nakita nga allegedly placenta sa tawo nga nasuta sulod sa usa ka bag sa usa ka boarding house sa Daroy Compound, Barangay San Isidro ning Dakbayan, Gainang Buntag. Sumala ni Kapitan Jeprox Yumang, posible nga gipadala lamang ang maong bag nga naglakip sa placenta aron nga ilubong apan nalimtan kini nga ilubong. Siguro gipadala nya ipalubong. Wala lang nila malubong tugod kay siguro sa kada sa oras, so nakita sa usa ka borders nga naibag ug medyo nangamoy na, so padayon natong investigation, no, padayon ang ato ang Station 4 kauban ng SOCO kung identified ba gyud nga placenta gyud sa tao. Kahinumduman nga kaniadtong mga miaging bulan, 5 kahigayon na nga adunay natagam tamang susamang insidente sa maong dapit. Diin gilabay nga fetus, bag-ong himugso nga bata ug karon ang pang-unom nga higayon usa ka inunlan. Tungod sa sunod-sunod nga maangilngig nga panghitabo, gipatuman sa barangay ang pabuya nga nagkantidad og 20,000 pesos alang sa bisan kinsa nga makahatag og kasayuran may kalabutan sa pagpanglabay. Actually, sa panahon nga kita naay problema sa ingunani nga sitwasyon, naghatag kita og pabuya, no. Hantod karon wala pay tao o usa ka person nga interest nato nga pwede nato pailan og kaso. Dugang pa ni Kapitan Yumang, aduna usab mga private sector nga nagpahiuli og interes sa pagdugang sa maong pabuya aron madakpa na gayud ang irresponsableng inahan o individual nga nagahimo niini. Sa pagkakaroon naghupot gihapon sa 20,000 pesos ang pabuya samtang padayon ang investigasyon sa kapulisan ug mga otoridad sa Barangay San Isidro. Kana ang report gikan sa patrol, kini si Bombo Laicadapar para sa the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo!